Pagaksa ko, be. Gakos lang, pwede kaayo. Wow. Lami, agad ni bayhana. Uy, ibog ko ni bayhana ni. Sus, uy, lami, agad ni bayhana ni. Ibog ko ni bayhana ni. Saon gida ni ako ni maako ni no. Iagi na lang tayo na ako ni katulog. Damguho na rin ako ni. Uy, kilamay itong bayanan. Damguho na rin tayo na ako to siya. Pero mas maako pa to siya. Natulog ko kang damguho na ko siya. Gusto mo ba ito, Bitoy? Ah! Sama to? Kailangan ba sa kundam ko? Di man tumawa kong iplano unta. Katumatang gwapa kayo kung kelas na ko. Ay, matuwa ko balik. Gusto mo nito, Bitoy? Wow. Gusto kayo. Sige ba? Uy, naunsa man na si Bitoy. Uy, manyakis yung kinitiguangan eh, oh. Pre, namin na kayo nagdamgo ba? Muragana yun, kinagbasa naman. Na, idoon kamay. Kaya nito ka na, oh. Muragabutoy ni ba? Sabuni ko, Bitoy, B. Pwede pa kiss. Pwede kayo. Pre, maayo ni bukaw na turun. Tara! Do, butoy pa. Uy, ngilarag yung naong ni Moy. Mata ba? Saban mo? Pre, una-una wala ka ka-gym. Istorbo kayo mo sa undam ko ba? Pangawan ko mo? Pre, ayaw pa halata, pre. Pwede ba, pre? Maglakaw mo? Lamig ka kundam ko ba? Istorbo kayo mo? Pre, lakaw daw ta. Sige, sige, tagtagbaw niya. Turbo kaayo. Tutugog balik. Pagaksa ko, be. Paano ka pa ko? Ay, gakos lang, pwede kaayo. Hiro, banday ni! Pandamay!